karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. O laki, tawagi to. Aron sa ingon, magkauli mo. Mao ba? O lagi. Sige na, kay ako naman itong gi-explikaran. O, giyon sa nimo pag-speaker. O, simple lang, wait. Akong giingnan nga guol kaayo ka nga gibuwag niya. Nyaw. Sumipong niya. Moto na na siya. Ngano ko nung nahibaw ko. Tapos, Ako siyang giingnan nga nisulti ka namo nga gibuwagan kaniya. sipong niya. Gipakaingon ako og maluoy siya. Wari ay. Naglagot man hinuon piolo. Oh? Anong naglagot man siya? Ang ingon siya nga ang lalaki ko nga musumbong sa problema sa gugma, usa ko nung kabayot. Bayutan siya nako? Ang laki lagi ko no nga manabi sa problema, bayot ko nun na. Aw para niya. Bayot ko daw. Nisiyar ako sa akong problema. Kaya wa ko makasabot sa iyang gibuhat ba? Sa iyang paghatag problema na ko. Mao gani aron magkasinabot mo tawgi siya, kay akong pagtuo makigbalit to nimo. Kaha? O laki. Pag-explikar na ko niya, giingnan noong ko niya, ngano ko nung ako'y mo explikar niya. Mao ba? O, salamat kayo, Risa. Huwag sa payan, uy. Sige, tawagin na ha. Okay, bye. Hanggaw. Hanggaw gitingali ko. Ay, tabangan nun ako sila. Gitabangan ako pero gikusi ang akong kasing-kasing. Hanggaw magkakoy. Stupid ka. Tinuod na. Nya. Hindi man mo tawagan. Kuan bay. Unsa man? Tandog sa tinong garbo na ko bay. Iya, may diferensya. Basta garbo naging magsugo, do. Usahay. Adi misulbad problema, eh. Kaya mo palabi, ang garbo. Oh, ay, sipo pa rin yan. Ang isang ngay. Okay, may mo, anak. Eh, makasulbad yung problema. Problema da ko matingali. Oh, iya. Ilang ko tahan na istorya ako, beda. Sa'yo kay problema. Pero dagway mo, ay, klaro kayo na kay problema. Para na ko bay murag hindi na tingali problema ako ni. Na may daghang babae, daghang Grabe daw. babae. Daghan ng mga babae, ha. Jennifer, Tas- na. Turyanga kay. Tawat. Wa mahalin tabako to turyanga, ha? Tinuod, oy. Adi na kang babae niya. Pero, ay, yabag din kasing-kasing na to, eh. Yan. O ingon na rin atong mga mata, yabag siya kini. Mauni labing yabag ang atong mata. Ato mga mata. Oh, Nga naman. tungod kay, ang imong mga mata, makita og nindot nga, magkibiya nga babae. Ani ba? Tinuod mo na? Bitaw no. Oh. So, ang sudan sa tanan na itong ibati dong, no? Kabaw ka? Tungod rin ginis itong mga mata. Ang sadaan. Ang sadaan dahil sudan. Ang sadaan Ang dahil. sadaan. Okay. Sakto sad. Ang ato mga mata, di ba? Atong makita. Okay, makakita tang nindot. Kung makikita na ka, ay di na ka malimot, oy. Dili day mata eh. Di sa day mata ang og yung mga kasing-kasing ang hinungdan may buloy. Doon na pailain. Ay, bida doon na ilain. Anong niptanaw ka? Doon na ilain. Ano sa man lain? Ang imong utok. Ah. Ang imong pagunahuna. Kaya kung mahigugma ka, di na magkamalimot. Utok na, di ba? Oh, stupid ka. Kung ganaan ka sa TikTok, imo isave, di ba? Di ba? Ang saman. Tinuod. Sakto ka na. Oy, naunsa na eh. Yeah, Ano ni saman. tinuod niya? Be, sabay kong tawag, be. Kisa may tawag ko na ko. Hala, no!
Asa mo utong rin Sara ko? Unsa mo kaltaw ka? Di lang una bay. Gano ba? Ah? Abi pa lang, di tawag kay taglaing. Ang bay, Piolo. Wala gid siya manawag. Sarah, nga naman na. Nga naman mo managin sa cellphone. Maguba na. May rabag barato na. Naglagot ko, mi. Nga na bang naglagot ka naman, Sab? Si Piolo na sa hinungdan, ha? Mao ba, Sarah? Pataka man lang kami, uy. O sa'y pataka. Gisapot ka man tungod ni Piolo, dili ba? Ay, lagi pa sigigis ko tanang tawahan nami. Abi palang importante na siya. Ay, mauman bitay hinungdan nga nangutana ko nimo. Nga nung giitsa nimo ang imong cellphone. Ang imong tubag, naglagot ko mi. So nagtuo ko nga si Piolo gihapon ang hinungdan. Wa siya labot, mi. Oh, may bagting. Hello? How are you, my queen? Kinsa ni? Imong tagahanga. Kinsa ni, uy? Imong fan. Si Robin. Anong nanawag ka, Robin? Nangumusta lang nimo. Okay naman. Why problema. Bye. Kinsa man to, Dili si Piolo? Mami, uy. Sige, glitok ka ng piolo, uy. Piolo. Abi pa lang ang tawhan na. Mahinungdano na gid siya. Roy, kinsa man lagi to? Dili di ka to si Piolo? Dili, mi. Dili. Si Robin tong nanawag. Si Robin. Gi-off dahil niya yung cellphone. Ay, gi-off niya. Shit! Mangitang paging ma-attract na ko si Sarah. Ahos to. Mauli akong buhaton. Hapit na ang Fiestas Karkar. Akong papilon si Sarah sa beauty contest dito. Kung si Halgod ang akong tiyo dito. Oh, uy. Si Robin man eh. Hello, Robin. Hello, Risa. Tabangi ko ba? Unsay ngan? Tabangi ko ba? Unsay may katabang nako? Dadon ta mo si Sarah. Ha? Asa man? Hapit ang Fiestas Karkar. Papilon ta mo sa beauty contest dito. Oo ba? Okay kayo. Ug tabangi ko explicar ni Sarah nga moapil siya dito. Ay, okay kayo eh. O sige, sige, sultihan ako siya. Okay, sige. Salamat ha. Bye. Bye, Robin. Ah, interesado gid si Robin ni Sarah da. Pero si Sarah murag ko may gusto ni Robin. May unta og maabot tayon si Sarah. Ako man siyang gitawagan nga moari siya diri kay mga on midilig siomay didistisa. Risa? Ay! Hi! Hi, Sarah. May kay ni anak ka. Dali mga onta. Siomay. Okay. Hello, uy, siksihagad ni mo. Nag-shorts man. Hmm? Pinapakigol man. Da, bahala nang mananaw. Igo na bito na sila tanaw. Mausad. Dali, dali. Ano ta sa soy? Dali. Hello, beautiful. Sarah, giduol ka, oh. Hubog, may lipadong pagid masuka. Uy, kawa sa'y batasan, eh. Wow, sexy. Ti Olisa, miss. Ina, dagdag kay 2,000. Na, Unsa? balang tinggal 2,000 pesos. Magdidira na. Unsa? Kabastos gud di mo? Bika pa ng tarong may... Hikap day ha? Ha? Agoy ka lamig ang paruso. Dugay kay mong reaksyon sa.
Nagagdon kang pe! Hoy! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!